magkalisod sa ilang pagkilala. Malipayon kung hapsay ang ilang pagtuyo, kumitan sa kahula sa kasal sa ilanyahan, sabang sa tubig. Tumindi, abundaw sa ang ilang panilabi, kay tampok o presko ang ilang pananungaw ganon. Apan, sa ilang pagkuyong malinaw, silang kihulgat sa pagkitabu, ni abun ang kalalaknan, ang tagpirin. Tugod sa nagkalagiting ng kainit sa atlaw, nauna ang mga kasamaan, kung nangdili ang kayutaan, ang ilang mga pananong kagyakuan, nahilang na hanaw, apan bisang mga sa ilang kaliso, iniwala ang ilang pagkakaw, tugod sa nagugod na pag-apo o hugod na pagtuwi sa kaitasan. Ito, nakita sa nagkong naugang na sapa, ang lakway sa malakong bata, ang Senyor Santo Niño. Pinahagi ni Senyor Santo Niño na hupay ang ilang mga pag-antos. Why support ang gumamo? Ikaw ang hari, akong Diyos, ang ginabuhi ko, O Santo Niño, salamat Jesus. Ang lumisan na, gahat karoon, itagamtam sa
And that was